Yo. Ni ami karon sa Damilag. Kay nag suroy-suroy. Maligya bitaw. Busy kayo ang isa. Meron sa Bukidnon sa Manolo. Oh, alai pa de. Alai Damilag. Mo man na pista kayo niya sa Bukidnon mga part. Then nice kayo diri ganahan unta ko diri na ay balay. Sana kung palain makabalay diri makakuhag yuta. Nakoy plano katong na bag-ong nakitukod nga subdivision bago siya. Ya, nalinan ra gamay. Sa kalibo. Di na lang. Mingaw gid karon kay New Year January pa. Mga kuan sa tindahan mingaw kami sa mingaw ang halin. Sige lang dala suroy sightseeing. Diba? Kunya basig na itsada nga halin. Na, okay yapon. Pawala sa stress. Diba? So, later na lang kunya na po. Hi! Ni Ami sa ning plantation. Plantation sa pineapple. Padulog. Asa may pineapple nga puro wala mga kuan. Dili makita. Lahi at pineapple din guys. Dili ka pamunga. Ora sa kahoy. Pero adara diri dapit. Dili makita siya. Sa daw tag makita nato. ituyo na nila. Kamnag nga dapat di makita. Ituyo nila. Muna ilang silbi ali. Ba? Tipid sila kay kung ilahang siminto dako na sila gasto tamna na lang. Pero sa una makakita rabi na siya no. O dito. Ito lagi gali ang alaw ka ng klase nga tanong. Labi ang tayo nga balayo. May gwapo pang turan. Matong dito sa likod sa grahian. Oo, mo to. O pagdala likod to, dala mas pagkat-kat. Kaya ugat tsada yan o. Ay, pang labak kilo. Hindi pang aliba. Butang dito sa likod po pwede. Ikuan sa mga babuwer na may mga babuwer na. Naman. Kanang Tapat-tapat isunsun lang ako dito din sa siya. Bitterley po gani. Tsada ka sa tanawon. Manara din ha ang kuan o. Na ay plantation diha nga lugar. Diha. Na siya. Siya dagto. Nanalaw na lang may plantation kaya may halin. So karon mga on lami of rice masudan ko with rice. Inuman lagi sa kalitron tubig. Na pa may mani diha di mo na isudan. Tayo ani mga ihi. Sa Wala na gulay ko ano sa sige ra tag ngisi ani. nagkuhog alas gyud paw di arko. Pag ay na di ay makakita da plantation. Ara. Nice kayo siya. Diba? Nalagi mga kwan na rin. Mga bihar. Yara, balay. Takot pa din diri ang mga tanong-tanong. Take a look. Alok. Uy, sa to.
Welcome. Purok deer. Purok deers. Dagat siguro deers dito no. Sa unang panahon daw, nagandang deers okay. Sa unang panahon. Mga balay diri kay uniform. Unang nagparlay Na yung mga number kanina mo yun po diri mga trabante na sa lagi sa Del Monte. pag may manay mo kontrata sa Del Monte, nagkuhan na ka sa pagani Balhin na ka. nag-retired na ka, tawa na kasi mga ideal ay nandun ang mabuti. Palag ang kabuk pa na. Diba? Pagkuha na po siguro nila. It's so nice. Sada magita agad diri na lugar. Paasa man ipaingon. Libuna. Libunan. Kuya, sa man tamang malit o bukan? Kay man ni dia o. Habang taon karon, Igutom na ko. nakakay tubig, napokoy tubig. Di ba punta o. Mga libang ta, tapinyahan mga libang. Nay. May resort niya o wala. Pwede tayo makasulod. Step-step na kaya sa atin. Kita na. Ay bayad mo sulod ta. Base. It's so nice. Pero, Agusan Canyon. Kanika sa amin. sa amin. Wow. Terus kanina ko sa meron. Daot lang ko sa snowger na ate. Gusto ko snowger na una eh. Wala dahil ni kuha sa imo. Okay man sa madam. Ang banana. Tagam na siya. Lagot kay sa imo. Pag na, yung bala di ko mo dool. Pag na, madam. Focus na naman. White naman. May naman. Dili na Dili ni pikit. Dili. Dili na ni snowbird. Oring na. Uy, na banana. Mangita din ko. Narabay kayo mga balik. Pahit sa aming mga on. Pahit sa aming makaon. Hi. Mabalit na may pagkaon na mo. Karon mangita may asa may mga on. Saging. Saging-saging lang sa. Sagay. Labi. Balak ko yung mahalin basta busog. Wala, unsa yan? Buba, dili na tayong balik dili pa saka. Lagi. Ito gani. Nana pag mamalik. Kasama na kung at sa umbok si ganahan walang hangin na muna siya kaniti o lipo na welcome o lipo na niya na iso lipo na bukito parang mong kabiriyaw Crossing Libuna. Saka lang ni permit mga kawayan. Ini lagi pamot no, ako ni kawayan. yun ang data
Wala na yun. Close na sila. Sige na nagpasapahan. Sige siyang pasaka guys. Nice. Yeah. Ni-stop sa Medellin sa Libuna. Isa siya pamaligya. Gamay basig. Makahalin pa gamay. Nagkaon-kaon ako. Okay. Wa paghihapon may kapaniod to. Butasa mi ani maniod to. Dapit nga lugar kanang Chada o. Naman wala. Wala. Ow. Sabay sa stop. Walahin na magbantay. So karon mangita na gitmig. Kananan siguro no. Nagtimo-timo lang sa og isaw og Ruben. Ako rin ka. Siya wala. Bibo na lang kayo karang magtugan ng pasunod ka rin. Where are we heading? Okay, Happy Fiesta Barangay Crossing. Barangay Crossing. Diha lang sa crossing. January 9. Fiesta. Guman na. Bahunong. Mingang bitaw no. Padang guys. Iro. Chada kayo. Nice. Oh, pine trees. Oh, dili pine trees. Good. Basta mga kahoy. Bugnaw na. So good na ang kabugnaw-bugnaw. Diba? The bugnaw is coming. Oh, the plantation. Look at that. Look at that. Plantation sa pineapple. As kayo ni. Nara daw yung pinihan dito sa Pikas. Dili makita. Pero diri nga side, daghan plantation sa Pikas. Atbang na siya guys. Dili dito. Ang dalan. Nice. Wala ko kabalog-asa na nga to nung video. Kaya ang front camera akong gigamit.
Kada gindire plantation na ng mga kwan kay pugnaw sakto ra ang klima ba. Diba? Oh, look at that. Look at that. Oy. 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 Talikod siya na akong cam. Yan. Pasaka na ta. Sa nilaturan. Oh, look at that. Look at the views, guys. Oh, ito sa kilid. Sana padulong og kuan. Pwede ta diri. Mingawa oy. Dari daw may mga reduce speed. Oh, tanawa mga bukid. Dala lang to diri ha, from Sutrapan. Diri daw may mga nice. Wow, bugnaw kayo bay. Nice kayo mo anggi hunungan kay magbundak sa ulan. Bugnaw pa sa sunod sa ring. Magpagsunta diri ba? Harvest. Harvest pa ang kaban ni. Harvest ang bugnaw bay. Mga nami. Ako na yun to, motor ako. Ang katong sidecar yung gamit. Ha? O sidecar. Isa pa man ako nagituyok dere. Dito din ko nagkaon. Or dito ko nagkaon na patong nay mga trabante, mga nangarabis. Ay lang. Diha ra gid siya. Pagawas sa tong Dios ng Sudan. Tot. Pandaman. Sa inyo Sudan. Nova lang og man ni. Pahumutan lag century nga adobo. Bisdaghan kay gilabyan nga mga Sudan. Wa gyud ni palit. Sige ra. So guys, wag din may ipalit. Napagod to mong kan gud. Atik lang gud. Na. Bala na basta kay lingaw. Oh, dili des ang kwanhan. Uwil-uwil, ang flakes. Wala. Ano pa ni man imong ipalit. Sige ram tag flex. Katugan niyo ta kay mga taong kwarto. Sa kani. Pariharan na ay. Uy, bugnaw kayo diri. Ati, bibi, nice kay diri. Mayabo, unta ni, wala ra bay lain. Naman gudon kay sa. Pakulang, unta mayabo niya mong century. Oh, nagilain ang mo sudan, ay mapalitan diri. Way makit-kit. May tabo kining magkaon taog. Ayaw. Sa bagay na mami banana Q. Banana Q. Sama. Napos man dahil ng video. Mahala na lang kaon. Ha? Napos. Kami sa plantation sa Del Monte, nag-inom po may Del Monte juice. Pwede si sponsoran ng mong vlog. I-burn down niya imong hang ikaon. Sana naman kinang dati burn ay tinapara man to. Init itong side ko. Sayang pa. Pero yung bata, yung tipo na. Ituwad ni mo ni oh. As in, malamig talaga dito.
Sige kang tulong. Ako magdaob-daob ko pero may paso. Pine trees yung kailang ipadaghan diri sa bukid ba? Dito ra nga area. Ano ito yan niya? Wala may gimili niya. Pag itudlod din sa mga classmate nila, ulit yun. Uy, ayaw tudloy, magputulong gamot, baka na, baka. Ah, bako na yung gamot, pag magputulong. Na, dili man ang baliti, uy, ang kuan man. Rainbow. Dili, baliti ha, namuha sa mga bata pa may. Ano sa, ang rainbow, ayaw tulungan, putol yung kamot. Tudloan ng baliti ha. Bako na yung gamot, kaya takot. Mapaak yun kayo. Ay, maputol yun kayo, gipaak man. Baka ya. Hindi pa rin, walang gamot dito. Lah, unsa na ingon anihan? Cute? Ambot, dili man. Umaak ba nga? Ay, more cute han. Kasi mo naggamay. Lamok. Lamok sa bukid. Baru ko sa tabi. Di-harvest na dahil na nila diha nga area.
di ako marag. Dili man tao ang mag-harvest. Naaman to sila ikuan na tugtuan. Rak anahan mag-standby ra na day marag release ba. Pag man ang harvest, diron din na. Di kay takita diri nga part kay tambunan. Tag-as kayo ang mga kuan. Ha? O balen sa taong kuan location. Tapos na ang lunch break. Dali kayo mo ba, Maki? Palag may halin, anay halin gamay. Hindi ka makakapag gasolina. Pang gasolina ra. Super biyag. I'm very much full. Yeah. I'm going to close the door. The door. Ay, tidak ko. Ito ka. Ang katong piang. Anak ko dito ibalik ko yung sira. Ilang yung pang dala. Ha? Sige pang dala. May dala. Sila yung dala. We're going. Very, very nice. Ano pa yung ganyan ako tuyok ano si Alfred man. Huwag ni Alfred. Pre, tuyok ka pre. Naglilab sa RRC sa una. Tuyokon. Tuyok na doon yun. Tuyok lang. Wow. Una maligyan ito sa una. Cuma yung baligyaan dere. Ito, sentro. Ito sing sa una ulit. Midin eh. Sentro Libuna. Murag nakakuan man ta dirihan nga katong pula pa ang sakyanan. Kanita sa una. Wala kita ito yung sa kili. Balik sa akin. Ha? Wala ta sa kanto yung sa tuwan. Naog ka mapanhan. Balik sa akin. Kamu kaagi naman ta diri oh. Let's turn away the view. Pag-ingat. Madulas ang kalsada. Yes, madulas cute.
wala man ang dagop. Wow, wala. Ay drone han oh. Drone. Wow. There's a drone. Tigon sa to. Siya ng partner ko. Labis-bis ang fertilizer. Ano naman ilang gamit ka? Yan. Ay, di ako. Wow. Look at that. Oh, nice. Wala, oh, nada, oh. Oh. Oh, diba? Ah, pwede mag-picture dire. An? Picture tabi. Dari lang, dito dapat lang mo, no? Okay. Kita nila atong pag-vision sa pinya. Manamig picture diha. Dito unta nga side kay naapagid ang mga pinya-pinya pero hapog man siya. Dili na mo maantuan daghang mga grass. Compare dire, nice. Well, we're heading home na. Oh, diba? Dito nga side, oh. Nice. Ang mga pinya, pero wala pa yung bunga. Namulak pa siguro. Diripod nga side. Napa ang mga pinya-pinya nga wala pa namunga. Kato among giadtuan mo giharbisan na to siya. Dire kani quarantine area, so dili siya pwede adtuan kay ma-damage ang mga tanim-tanim mga pinya. There, very nice. Ocean of pineapple. Diba? Very, very, very nice. Dito nga portion kay init. Very kay ando. I drop kidalan din ba? Asa ka na siya pa sulod na Egyptan dito. It's so nice here. We are
rubber tree. Diha, mga rubber trees. Pero wala man lagi, wala gipang kuan. Wala pa gipang sana. Dili ang rubber tree. Wala ka tudod kayo. Kani. Wow. Mga kuan trabahante na sa Del Montehan kay nagkuan sila ba? Ga-survey permit. Gina-check nila ang kuan. Naabay mga daot nga tanong. Nice. Anak. Welcome. Barangay Poblacion Lebuna. Bukidnon. Kani mais na sad. Dayon sana diha kuan kapaya kasagingan lakatan or katungkuan lagi na kay pang export. Nice guy. Bugs lang yun. Bugs. Very nice. Leka. Lang. Hindi ko nakuha ko. Nakuha. There you. Ay, sakyanan, pick up, isundan ka. Adjust lang. Hindi na managoy. Hindi na managoy.
Ngayon ka na yung sandal sa bukid. Asa ka? Hi! Niya papi diri. Nice kayo ang view. See, kaulanon siya. Yeah. Gani. See, at my back. Very, very nice. Ha? Makalabay ba data? To be sana, sunflower. Here we go. Let's go, go, go. That's it for the vlog karon. Kay pasyudad na. See you again next time.